Ang RMN drama, mudalit kaninyo ng laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. Ha? Kinsa ka mo? Kinsa inyong karate instructor? Ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patit! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagi na! Kinsa mo? Niyami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atam! Bakit ako sa iyong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada ng mitaroy sa agtang sa kong Atam. Ala ko, mas... Niya pa! Nasamod ang akong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon, paughol ko ka na. Pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. Sa ako mga kamot. Chapter 1. O karon mga ikalam, niya ang unang anib ning sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Salamat! Salamat kayong tanan, akong mga pangga. Salamat kaninyo. Ug nining akong natauhan, daghan kong giandam kaninyo. 5 kahutong kining pagkaon nga akong giandam. Og sa matag hutong, naay gipaandam na kong inasal nga baboy. Napo kalitson, usa kalitson nga baka, kaldiritang kanding, kinilaw isda, sinugbang isda, ug labaw sa tanan. Doon ako ipapremyo nga giandam alang sa muhalad og sayaw. Ilabi na sa mga batalon nga mga grupo. Tag 20,000 pesos ang palarang mananaog. 15,000 alang sa first runner-up og 10,000 pesos alang sa second runner-up. Og doon na sa giandam para sa ato mga senior citizens. Konti sa tsa-tsa. Ingon man tanggo. Doon na niya pa'y premyo. Maugi hapon ang premyo. 20,000 sa champion. 15,000 para sa first runner-up. Og 10,000 para sa second runner-up. Apil Miss Priscilla! Apil Miss Priscilla na! Priscilla. Apil Miss Priscilla na ganas! Salamat! Salamat kaninyo! Anong diversyon? Salamat sab. Salamat kaninyo sa akong mga pangga. Og doon na sa'y mga premyo alang sa mga halad sa abot sa inyong mga uma. Kinsa katong makita nato nga
dagko kayog gipanghalad sa mga bunga sa panguma. Doon na gyapay premyo. 20,000 pesos! 15,000 pesos o 10,000 pesos. O doon ay consolation prizes nga tag 5,000 pesos. Salamat, Don Tiburcio. Happy birthday! Salamat, mga pangga. Salamat kayo. Ug alang usab sa atong mag-uuma, doon na ako'y giandam kaninyo nga mga baril. Okay na, nindot na. Apod kamo og mga dagkong baril para kapunduhan sa mga tubig. Salamat, Don Tiburcio. Og doon na sa giandam nga tagsa kasakong abuno para kaniyong tanan nga mga mag-uuma. Salamat, Don Tiburcio. Salamat. Kunya, doon na sad ko'y parafol nga 20 kabuok motorsiklo para sa ato mga habal-habal driver. Nindot na. Oy, salamat. Og alang sa mga tindira, palista ka mo. Parehistro ka mo. Kay dunay raffles. Dunay 50 kabuok tindira nga makadaog og tag 5,000 pesos. Nindot na. Og dunay makadaog og tag 10,000 pesos nga 20 kabuok. Nindot na. Bosa palista ka mo. Karon dayon para sa raffles. Atol ning akong ika-67 anyos nga adlaw na tawhan. Og dunay tag sa kasakong bugas alang ni atong nagparehistro. Adi ada tubig. Ambi. Inom tayo, inom. Ambi, Marcial, ambi. Hanggaw ka, Marcial. Bino ang imong gipainom nako. Bino ba? Ay, husa. Huwag ganito inom. Sawa pa ka mo sulti sa microphone. Tubig, litse. Wala problema. Adi ada tubig. Inom tayo. Ambi. Oh, kada, ladwog. Okay na. Go matutik. Oy, gaw Blackie. Ngano ka nagdali ka man? Perti na ganang tao sa mansyon nilang Don Tiburcio. Birthday man ron di ay. Birthday ni Don Tiburcio. Unsay labot og birthday niya. Daghang gipakulo gaw. Dagko kayo mga premyo. Di na ikatingagaw, oy. Tungod kay sapian man na sila. Ang magparehistro gaw, magkadawat og tag sa kasakong bugas. Mao ba? Oo. Dunay rapol sa mga tindera. 50 kabuok ang makadawat og tag 5,000. Og 20 kabuok ang makadawat og tag 10,000 gaw. Ay noon. Okay, naninda magkagpagkaon gaw. Apil. Ha? Pagparehistro na yun. Di lang ko gaw Blackie. Di ko mo dawat og kwarta nga gikan sa baba sa Leon. Ha? Gaw Matilde. Ikaw lang kung gusto ka. Apil ko gaw. Apil ko palista, oy. Ha? Apil ko, Blackie apil eh. Kaya doon ay raffles po sa mga motorista ba? Motorsiklo ba? Ha? Motorsiklo ba gaw? 20 kabuok para sa mga habal-habal driver. Okay. Gamit kayo na gaw. Gamit na namang mga habal-habal drivers gaw diri sa atong Isla Calabira. Wagay magpugong ni mo gaw. Gaw, mutana ko ba? Nga namang gitawag manig Isla Calabira. Tungod kay, dili lang di mo mahibaw-an gaw nga manglutaw ang mga kalabira. It's you. Unsa? Wa nga. Sabak na gaw eh. Sabak binuang na. Ay, kiat lang agi mo gaw. Mao ka na, Blackie. Ha? Ikaw, dili ka pamandugay din he. Tungod kay gikan ka man sa laing dapit. O kay mianhi ka man gyud din he. Kinahanglan nga magmatngon ka. Aron dili ka mahimong kalabira. It's you. Unsa? Magbantay ka o magmatngon ka ining dapita gaw.
Dinhing dapitab, gaw Blackie. Kinahanglan yun ang tanan mong pailog o pasensya. O dili yun ka mahimong maghinambog. Kay dinhing dapita, dunay tao o mga tao nga dili gustong malabwan ang ilang hambog. Oh, ay. Uy. Ha. Mau ba? Kiyawa. Nasa din na din ikaw? Nasa din na din eh? Daghana sila. Og magbantay ka. Ah, go. Doon na ba'y duwa ros basketball ba? Blackie, good ko. Gi-pick up ko. Mao ba? Hmm. Kisa may nag-pick up ni mo taon gaw? Kuan, kining Kinsang grupo ha? grupo sa mga habal-habal. O, unyaon sa marasang inyong duwa? Exhibition game rin eh. Kaya, painungod ba sa birthday ni Don Tiburcio? Dako kay premyo ini, eh. Unsay ngan sa inyong team? HD. Unsa? Unsa man na? Habal-habal drivers. Ha? Oh, kinsa may kontra ninyo ha? Federico team. Federico team? Oh. Awa na, pilde na mo daan. Ah, aunsa? Paminaw ha. Dako ang premyo nga gianda ni Daddy Tiburcio nini. 50,000 ang budaog ining maong exhibition game. O 25,000 lang ang mapildi. Kumbati dari. Okay. Ay, kabalakan nyo rito, Federico. Daon ta. Kinahanglan yun. Kinahanglan yun. Mutanaw ang akong uyab nga si Avelin. Oh, tanda sa diya, sa gilid ay. O kinahanglan nga mo puntos ko. 10 minus 30 puntos. Sa akong 3 points. Oh, pare, kayo, okay kayo. O gang mugwardya na ako, blacking babaki, piangi. Arreglado, senyorito Federico. Dara complete nung Salamat. Oh. Dako sa streamer of tarpaulin eh. Happy birthday Don Tiburcio. Among amahan ang maluluyon o matinabangon. Ay, naglinya ang mga tao sa tagas ng mga lamisa, nangaon, ug na nag-inom pa. Na, mauna ni Ron. Daghana ng hubog, uy. Mga hubog na gid, wala ni. Madiritso na lang ko sa among tindahan ni Nanay Matilde. Hello, Maps. Uy. Ikapan na sa halis mo kaping, Maps, eh. Uy, iyay. Oh. Mana-mana ko gigat mo kaping. Ikapan sa kusang magbugan, eh. Bugan. Anak ko. Aray, babali niya akong bukal. Pili ang babae nga mong binastusan, ha? Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda-Tayad, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.